Tambay-tambay may buhay. Ay, naku. Ay. Ito pos. Oh. Ala, Kiara. La, Kiara, la. Barsing. La, Kiara. Sugat kasi mong amo, Kiara. Wow. Kagwapa na salo yo. Spain. Scatter. Trending ang scatter. Wow. Palit siya malita atog Manila. Bagfora ko kalod. Ala good. Bago na siya nagpalod. Sana all. Alon guys, ang scatter guys, trending. Scatter og spin. Nagpalo na sila kay magduha og scatter. Viral ang scatter. Wala.
Salamat sa personal na batignaw. Atong mga walay juwa. Tanawan is message ng is download is a complete or scatter. Good luck, scatter. Shout out ko ni Marjo ni Coco Martin. Malakalag. Kin. Ah. Na. Kita maslah fade away. Magpa-Manila sila good mga idol kay ma-abroad sila gyud sa Saudi. OFW sila. Wow. Okay, kwarta doon. Dili ko doon.